ibalik na ang atong gugma, akong ipanumpa, dadun ko ikaw sa himaya, bibalik ako kay tinglaw kanimo, ilit ay sa'yo, nga hikalimtan ka sa dayo, tuyo punta kadto, nagunubon ang gugmata, apan dili mahimo, ikaw di ay ang langit ko, aniya ako. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Matagutlo nga natong asya sa kasatag sa kamalukan. Mga kasakit o kasubo nga imong ginapasan. Sa imong pag-inusara ning sa iyong kagabhion. Sa mga pagsulay o kasakit nga imong naangkon. Ayaw kabalaka ni ining gabhiuna. Kay aniya kami ang imong mga higala. Nga andam ug tagana aron mohupay sa imong mga problema. Ug andam kami kanimo karon mo pakatawa. Busa, uban ni kami niining atong tulumanon. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Mga taging pasipaw ug balak sa kinabuhi. Oras sa DXVD 101.3 The Voice of Dapitan. Alas 7:23 sa iyong kagabion. Maayong gabi sa tuwang mga suking tigpaminaw karon. Tibok sa Buanga del Norte ug ang atuang duha ka mga syudad, ang Dipolog ug ang Dapitan. Labi na gyud sa atuang 50 ka mga barangay nga nasakop niining atuang pinalanggang syudad diri sa syudad sa Dapitan. Maayong gabi kanatong tanan mga suking tigpaminaw. Og maayong gabi usab sa atuang mga ka-viewers nga walay puas nga pagsuporta pagsunod sa atong mga programa diri sa DXVD, ang ilang number 1 na radio station here in Dapitan City. We are now live at Lawaan, Banunong, Dapitan City mga kadi, a proud member of Community Broadcasters Association of the Philippines Incorporated. Og anianaw sab ang inyong higalas kahanginan, si Ing Kudunsoy, ang ato ang pinakaunang hugna sa atong programang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Niining maong tuiga, tuig 2022. Lain na usab nga tuig, lain na usab nga panahon nga
nga gihatag sa atong labawng makagagahom isip sumpay sa atong kinabuhi diri sa kalibutan. Welcome na usab sa ato ang mga suking tigpaminaw. Welcome sa ato ang programang mga tagik ug pasiaw ug balak sa kinabuhi. Welcome mga kadi, nining maong programa kung diin mabati ninyo matag Sabado alas 6 hangtod alas 9 sa kagabion o alas 7. Alas 7 hangtod alas 9 sa kagabion. Duha ta ka oras ga mag-uban-uban karon niining maong programa. Ang programa nato nga maga refresh sa ato ang mga kaigsuunan, labing na sa ato ang mga nanay, mga tatay, mga lulog, mga lula sa kanhiayng mga panahon nga ato agi hapong buhion ang mga balak sa kagahapon, mga balak pasiaw, nagkalain-lain lang klase sa mga balak mga kadi. Nagpunting ka na siya sa kinabuhi sa ato ang diri sa kalibutan. Wala na, dili mahimo ang balak kung walay mga paghuhugutan. Sila pa ang paghuhugutan ng mga karanasan. Pwede rin gawin nating balak. Ayan, patagalog na si Ingo Lunsoy. Parang nanggaling to sa Manila eh. So, maayong gabi sa ako ang partner karong gabi una. Actually, ang akong partner ani ni ang maong programa si Tio Badok o si Kuya Rumi. Apan absent man silang duha karon kay do naman sila importanteng gipanglakaw. So mahitabo nga ang ilaang sweldo akong i-deduction. So mapunta ani ako ang bag-ong partner karong gabi una. So maayong gabi sa ako ang gwapa nga partner nining maong kagabion si DJ KitKat. Maayong gabi nimo diha DJ. Maayong gabi nimo partner. Palakpakan po natin si DJ KitKat. Kay bisan usa ni siya sa membro sa millennials. Unya ang mga millennials karon mga kadi. So diha mo proud sa mga millennials kay ang mga magbabalak sa kahanginan ang mga millennials. Dili tong mga kana na ang matawag nato mga tang-an. So ang mga magbabalak karon sa kahanginan dili na ang mga tang-an kundi katunang mga trying hard. Parehaning Kudunsoy, trying hard sa balak. Patakaan na lang natong tagik ang mga balak at KitKat. Bason pa man nga makachamba ta. Na diya mga kading nga ubanin ninyo ni Ate KitKat nining maong programa taman kita alas 9 sa kagabion. Siyempre kining maong programa gipalihan kini sa ato ang umaabot nga kongresista diri sa Primero Distrito, si Congressman Pinpin Oy. Maayong gabi sa ato ang gwapo ug buutan nga congressman, si Congressman Pinpin Oy. Usasab siya sa ato ang sponsor niining maong programa. Ug usab pasalamatan usab nato ang usa sa ato ang sponsor niining maong programa. Ang Margie's Meat Shop. Ang Margie's Meat Shop mga kadi na nahimutang diya sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Duol gina siya sa merkado, tapad na siya diya sa Christine Pharmacy. Kana na ang Margie's Meat Shop. So alang sa inyo ang mga order. At tuon lang nato si Sir Edsel Baron. Siya ang nagdumala diha karon sa may Margie's Meat Shop. Og gipanag-iyahan kana siya ni Madam Margie Albarico. Unya open sila diha mga kadi kada adlaw. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo. Wala gina sila sirado diha. Abre sila alas 4 sa buntag. Dayon musirado po na sila pagkagabi. Taman pa kung doon na pa'y mga mamalitay. Ingon ana nakanindot ang Margie's Meat Shop. Diha available nila ang tanang klase sa mga hotdog, dunay chicken, dunay pork, dunay beef. Unya doon na po sila yung mga presko kaayo mga karne sama sa manok. Kanini ang karning baboy o beef. So kumpleto ang ilaang mga karne diha mga kadi. Ug gani mo deliver pud sila kung gusto mong magpa-deliver dinaghan nga mga karne. Pwede sila mo deliver diha ang Margie's Meat Shop.
Unya, pwede pod mo magpa-reserve kung doon na mo yung mga kasal, bunyag, kung sa pa man ang inyo ang mga handa diha. Pwede sila mo reserve sa inyo ang mga karne o dinaghan ang inyo ang pag-orderon. Unya, pwede pod sila mga kadi nga mo deliver sa inyong mga restaurant o kay kanini ang Margie's Meat Shop. O po ni sila nagsuporta sa ubang mga restaurant diri sa dapitan. Unya, ready pod sila mo galing kung magpagaling ka labi na sa ako ang mga kabro nga hilig o ginaling nga karning baka. So, mo grind sila diha mga kadi. Mo galing sila sa gula na nimo. Gusto ka sa gula nimo kana ang mga lamas na daan din mo ipagaling dito. Automatic na sila diha sa may Margie's Meat Shop. Ato lang kuntakon ang si Sir Edsel Varon diha. Naaragid siya diha ang nagdumala anang maong meat shop sa 0939 525-6754. Akong usbon ang iyang cellphone number 0935 525-6754. Open sila diha mga kadi everyday. So wala na kailaing pangitaon pa basta meat shop na nakasaligan og presko ang tanan. Margie's Meat Shop na ta mga kadi. O kasab, nagpaliusab ka nato ang Liss Water, ang tubig sa kiniyahan nga dili gyud mahubsan. Liss Water na ta mga kadi nga namutang diha sa Purok Ono, Linabu, Dapitan City. Alang sa tuang pamilya, ato ang mga kahigalaan nga safety imno ng ato ang tubig. Purified drinking water, wa na tay laing pangitaon pa. Liss Water na ta. O gusto po kang kuan bitaw mga mga parente, mga kalangga nato diha, mga kadi, mga katropa, gusto mo maka-discount adto ta didto. Pakita nato ang tag-iyang tagdumala diha si Ma'am Sanico Ligaya. Always na nimong mahimamat diha sa may Liss Water. So ano tay laing kuanon pa, wala tay laing duulon pa. Free delivery pag yun sila within Dapitan City area. Pwede ta mo kontak, mo tawag sa ilaang cellphone number 0948-775-7715. Kung sa pa itong ihulat, wa na tayo laing adtuan, Liss Water na ta mga kadi. Yalang usab sa atuang mga gusto ka magpa-print, tarpaulin, pa-print po ka sa imong mga t-shirt, gusto po kang magpanindot sa imong mga sakyanan, pa-customize nimo, doon na po kay mga rush ID nga ipahimuon, doon na po kay mga kinibitawang gitawag na to lamination, labi na karon nga uso ang laminate, kanang doon na kay vaccine card, palaminate man na nimo. So, adto na ta dito mga kadi sa may iPrint and Digital House. Narimutang diha sa Highway Lawaan at bang ragin na siya diha sa may City Hall ang iPrint. Mo trabaho na nasa gusto niyong ipatrabaho diha. Dayon mo trabaho pud sila palanglitan kaning mga pahimo kag signage. Katong signage nga doon na bitaw magsiga-siga o kato automatic paspas kay mo trabaho sila diha. Ya gusto po katong signage nga ordinary nga wala po'y lights. Mutira po na sila diha. Ato na pangitaon si Sir Vixon Magdulot, ang tag-iyag tagdumala diha. O ang iausab nga assistant si Sir Tantan. So, abante na ta dito mga kadi ha. Ato na nang kuanon daan, ato na nang ilista daan ang ato ang mga lakaw bitaw, labi na karon panahon nga mahal kay atong pliti. So, kinahanglan nga ang ato ang mga lakunon, ato nang ilista daan kung asa ta mo punta. Kung di nato kalimtan pod nga naras dool gyud ang ato ang iPrint. Okay, ang atong oras niabante na ta sa pagkalas 7:34 sa kagabion. Akong Osbon, welcome na usab dining ato ang programang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Alang sa inyo ang mga mensahe, alang sa inyong mga greetings karong gabiuna, ipadangat na lang na ninyo diri sa ato ang cellphone number, ang 0907-944-5857. Akong Osbon, 0907-944-5857.
Og maayong gabi nimo diha Ate KitKat. May gabi, sab ni mo ko doon. Medyo kulba-kulba ba kay first time? Inaanak Oh, gid Ate first KitKat time. basta first timer ka. Naagi na mixed emotion gina siya. Una kay kakulba, una kay kahadlok. Napoy kalipay. Abot lang po, doon na pa po'y kalipay. Basta sa first time, Na, naagi niya good. tanan. Oh. Mixed emotion gina basta first time. Nakasulay na ba kag first time? Ayaw mo pag huna-huna og dautan dalay po na inyong ginauna ha. First time ba niya nga magbalak? Tandem sa makabalak pag yun. Pabalak po na to sa Ate KitKat karon mga kadi. Ato ang ipakita gyud nga actually Ate KitKat pilay imo ang pangidaron karon. 18. Oh, walay labot sa gilimbod ni Ate KitKat. So daanan ni si Ate KitKat sa mga 19 no ana. Mga ana nato na lang ibutang nga 19 oh karong tuiga. So ang mga teenagers na to karon. So ato ang kuanon, ato ang awhagon atong danihon ining maong programa nga kining mga balak. Kay wa pa man gid sila katilaw ani labi na gid ni Ate KitKat wa pa ni katilaw og balak. So unsay imong pamati DJ KitKat? Nga murag ka na nang mubalak gid ka karon. Actually, kulba gyud. Kulba hinam Oo. gyud. O nang ato Number 1 ginang kulba. number 1 ang kulba niya. Oo. Sagdi lang kay naara man pugo. So dili ra kuan siguro. Dili ra kay mahinay ka nang imong kakulba karon. Pero ayo ka bala ka KitKat kay sweldo ni Kuya Rome ug ni Tio Badok. Kabalo nakapunta gito nimo. Deducted from their salary. Tio Badok and Kuya Rome is not around. So, Ate KitKat will take over. So, maayong gabi na lang sa ako ang mga partner ha. Ug asa man gani mong ibutang sa Ginoo karon mga partner. Akong gipanawagan nga hinaot unta diha na lang mo ha. Ayo na. Maayo unta nga kani akong mga partner o mga adlaw ila pug kong kuyugan. Asa taugma? Alams na. Alarms na. Alams na. We have first caller. Sa ning hatagan og pagtagad ni atong first caller. Hello, maayong gabi Ngayong gabi, Inkadan, Yes, kinsa ni palihok? si Annie sa Bakanan, Ay sa taga Bacana ni atong mga suking tigpaminaw si Nicole, Si Jane. si Jane. Nicole na, Si Nicole lagi, si Nicole. Abi na kog si kuan si Jane, di ba si Nicole? Ako to ning sa salida. No. Si Nicole. ayaw mo ba Ginoo? Akin lang ang asawa ko. Wala sayo Nicole. parang Gikuha niya gihurot. gihurot niya din. Humana mog panihapon diha. Nicole, Maman na, humana unsa may inyong sudan? Ayog tug-an ang tinuod. Ginamos. Abi na ko kanang kuan, kana na ang udlot sa manok. sakta yun. Udlot lagi sa manok. Dayon, gusto ka makig istorya ni Ate KitKat? Sige, istorya ko na sa Ate KitKat. Hello, may gabi Nicole. Ngayong gabi po natin kita. Musta man mo diha sa Bakanan? Ang tira, ikaw, Okay ra pud kaayo akong my loves diha. alam, Bitaw asa man imong kuya Tamtam. Regards lang ko sa imong kuya. Maulawon kayo oy. Kamo regards na mo ha. Di man good maulawon pero bagag no. Regards na mo ha, magawas mo ko karon. Ate Nicole. at least si Inkadan, Sige, padayon sa imong greetings Ate Nicole. mag-first time guys, kung yung buha ni Ate KitKat. Na kuan po, dili sa Bakanan, lagi sa among weather center, lagi kaya siyan. Kesa si Ate Ivy, si Ate Ane, gayon. At alam na lang din sa Bakanan. Sabi na gid ni Ate Jill. Wala din na kanto. Ag ni Papa po, na Ate dire. Pag ni ako pumangkot ay pagdating na lang ako ito. Okay. Ako pabalakan din. Dati kita.
My God. Mabalako na to siya. Mabalako na to si Ate Kit Kat. Ayaw saba. Kanon sa, basahin niyo ni Hibawan. Oo, sige. Walay problema, kadaghan kong hibawaan. Atong pabalako na sa. Salamat kayo sa pagtawag, Inday Nickel. Thank you so much. We have another caller, Ate Kit Kat. Ato sa ning kuanon, tubagon sa nato na. Hello, maayong gabi. Hello, may gabihin ko doon. Ako kaila So, magyud. Kaila magyud ko nimo pre kana nang kuan pre ba. Nago ko istorya nimo pre. Tara ba. Kanang Kwanta pre. bago pa ko na mata, partner. Sagdi lang partner kay kabalo man ko nga og mag-adlaw magsayo man ta partner. Mo dayon ta dito sa tower. Oh, madayon ta sa tower og mag-adlaw. Ita pay balog asa ta ha. Oh, unya, partner. Kwanta kanang sa dili pa mo muambak ang Ginoo bitaw. Dapit na alas 5. Okay na, usayo rami ka na diyan ko. Sige. Then padayon sa imong greetings karon. Ako ra greeting astarang naminaw sa programa ni partner. Sige, padayon. Sa tanan jud kay intiro dakay ang terapikan. Kotog dito at napita abot ng signal karong gabi na. Pinagyo sa wet na diri sa Kilamatic Provincial karang GFP. Tanan di patoy mas Jerowell, JB. Kanara pagka di ang kapalakon na po si Ate Kit Kat. Pre, asa na kakaroon, pre. Erkos balay, pre. Ay, beda, kung asa na karapon ka, pre, kayo mag-ina o tag-tuba na ni pre ba? Wala na kanina sa muto. Salamat kayo ko doon. Okay, salamat kayo ni mo diha partner. Bye-bye. Okay. I love you. Love you to. Yay! Natakda naman siyang dulong patrilo. Yay! So, nagsunod-sunod yun ang tuwang So, we have caller. another caller. Ato sa ding hatagag kuan. Hello, maayong gabi. Mayroon na piliin ko doon sa. Ikaw bata ka, nakailag yun ko ni mo. Ikaw yun si Dodong Takishi. Maayong gabi ini mo diha Dudong Takishi. Kumusta naman ka? Nganong karon pa man kanitawag? Nabisi ka sa imong module? Sige na sa mong tupan. Dayon. Mana ka paniud to diha? Leta. Wala pa ka humag paniud to panihapon na. Panihapon na. Tapos yun an. Unsa may imong sudan? Koan. Nituhan koan. Koan. Dayon. Ibang Dayon dili ka hatag nako. Ali diri. Kakiyot mo guys sa tingog ni Dudong Takishi. Sige Dudong Takishi, padayon sa imong greetings. Paglit ko ni Commander Quick. O Kiki Boy. Patrel. Ma'am N. Si Ate Kit Kat. Ang siyang anak niyo, Faye. Ang si Kuya Rume. Ang ikaw. Og sa imong mga kauban din na tanang, si Kuya Bado. Og silang ni Chanchan. Si Chanchan. Minaw si Chanchan ron. Ha? Naminaw si Chanchan po. Iyang ate. Og iyang kuya. Og sa akong mama. Sa akong papa. Og sa akong mangho. Sinirap sobre. Silang nanay. Tatay. Dito. Bibi Julian. Maura to. Okay, salamat kay sa imong pagtawag Dong Takishi. Salamat ko. Okay, og maayong gabi inyong horot diha. Si Dudong
Takishi nga nanuka dito sa may Purok Ono, Linabo. Maayong gabiin yung tananda si Tatay Mario, si Nanay Nimpa. O sa tanan-tanan na lang membro sa pamilya niya. Wala di ay balak karon matulog ko. Okay, quick, good night. Hello DJ, maayong gabi. Mugrit ko sa akong parinti Kadis family, si Lolo Socorro, Kadis Julius, Kadis si Junjon, Kadis nga nagpuyo sa Tagalingasad og sa liyang asawa ko musta na mo diha. Og salamat sa pagtawag nimo Lolo Koro. Mo request lang ko kanta nga matud nila og ihilak maura. Maura DJ. Salamat kaayo ha. Salamat kaayo sa inyo ang pagsunod sa ato ang programa. Akong balak nga tinagik akong ipahinungod na sa lang nga DJ KitKat Wow Philippines ang balak ko nung nagpadala actually si Quick nagpadala siya balak nga ipahinuon ko ni siya ni DJ KitKat. Kaning hulaton karon mga kadiha. Hi DJ, greet lang ko sa Garingo family, Kadis family, Pisan family, Kimikimi family, Kabalpen, Oronyes, ang nag-greet si Langging Garingo taga Antipolo, Dapitan City. Request lang ko og song DJ ng Rocking Radio. Salamat DJ. Ay DJ ng aking radio. Actually magbalak ta karon. So magbalak-balakan na lang mo nako karon mga kadi. Kaming duha ni Ate KitKat o magkuan mi kanang magabas-gabas mi karon gabhiuna. So diri na punta sa ato ang mga pa-shout out Ate KitKat, maklaro ra ba nimo diha? Dili good partner. So dili maklaro na Ate KitKat kay medyo ko ana iyang pananaw. Hanap-hanap. Nga naman taon Ginoo nga imo kong ihatagan og partner nga hanapan. Partner! Tabangi taon ko pa. Ayaw ba yung paninood niya, partner? Minaw ron si partner. Buyag. Diri tato nang sang basahon ning kuan diri. Mga pa-shoutout ay tamo hata sa ato ang unang bala karong gabi una. Siyempre basahon sa nato ning mga pa-shoutout diri sa ato ang live. Thank you for watching sa ato ang 10 million viewers atong 11 reactors. Pwede ambak na pod utso. So, bayong gabi iing ko og DJ KitKat gikan ni Rafaela Chu. Yan, thank you for shout out ni watching. Madam Rafaela. Ayan. Ang inyo ang mga kuan diha, mga kulukadida. Maayong gabi iing ko dun soy. Gikan usab ni Maisi Humuwad. Maisi. Murag na ani karon sa plasanan. Thank you for watching. Maayong gabi inyo diha mga Humuwad family. Hello, maayong gabi part og DJ KitKat gikan usab ni Ma'am Cathy. Ni Ma'am Cathy Swanner. Hi part. Kumusta mo? Hanap ka ba ni jowa? Nandito lang ako. Ayong gabi mga DJ, gikan usab ni Ma'am Lilibet Kalalang Igiya ang forever dagway nila ni Ate KitKat ba nga forever may gabi isab ni magmay kauban ni sa mga kuan kana na ang balon na ka. Kauban ni sa mga guwapa. Kauban na sa together. Abi na ako kauban sa mga maritis. Si Boy Sagob ni diri sa Plasadan. Oy, si Boy Sagob mayong gabi ini. May kuan may pagpaminaw magpanglantaw ni Tatay Boy Sagob diha karon sa babaw diha sa may Plasanan. Kuantay kanang maglaag na pud mi diha ba. Mangita mi kadto ang bunga sa Santutungaw. Kadto bang inikaon nimo mo-violate ang imong simod. Anyway, maayong gabi inyo diha, maayong pagpaminaw ni Nanay Ami. Sa mga bata si Kijiboy usab diha. Inyo ang mga apo diha tay, maayong gabi. Diha usab ni Boy Wakwak, Ate Nanay Merla Andag, sa mga Andag family nila ni Aileen. O sa iyang mga igsuon, mga manghod og mga paryente diha. Mga silingan na to diha. Maayong gabi inyo may pagpaminaw. Uy, katupod si kuan Boy Bungot. Boy Bungot, ganahan ba ka kanang lalaki nga bungoton DJ KitKat? Wala ako kabaloan na ingkulo. Wala pa ka. Wala kay idea. Wala. Basin lahi ni mo kato sigurong lalaki nga walay bungot. Pero ako ikasuggest nimo Ate KitKat, pili agid tong lalaki nga dunay bungot.
kay magkinaon sa aduna ra kay mahawiran. Wala. Lagi, mao ba? Kay usahay man gud kining mga lalaki, masinaw na ng ulo, mahot-hot na ilang buhok, so at least napa kay kahawiran nga bungot. Tiyo, pabungot na lagi diha, tiyo. Kay si Quick magsugod na putog pabungot. Mayong gabi ko dun soy og sa imong kauban diha. Og sa mga suking tigpaminaw, greet na ko mga igot lapinig family sa Karang og ni Papa Danilo Ferrarin og Mama Bonita Humuwad og ate Joriel og Mama Kunsing Papa Idot. Ikan usab ni Sir Romnick Ferrarin. Mayong gabi ini mo da sir og salamat nga kada na ang matawag nato nga always na gid kang magsunod sa atong programa nga balak. So atong pakpakan ang ato ang mga suking tigpaminaw nga always silang nagasunod gid nining maong programa. May ligon gid pud sila ani DJ KitKat. Munang ikaw DJ KitKat sa sunod, kuyog-kuyog lang gid gihapon ta. Siyempre lamukon biya po ako ra isa dire. Shout out ni May Moy Aderos Gomez, Dagayluan, my loves, Tio Badok, Say M. Cathy. Hello forever. Ayan, Hi ni mo forever. Salamat sa paglili. Forever in love. Forever. Kato si Sir Romnick, nag-barbecue gito ba? Nag-barbecue. Ngay ta. Maayong gabi ko dun soy. Pa-shout out lang ko sa tanang taga-plasanan. Gikan ni Myrna Humuwad. Kisa ni si Myrna Humuwad? Si nanay ba ni? Bahala na. Bahala na basta kaya. Bahala na basta maayong gabi ninyo diya. Labi na gyud ni Myrna Humuwad nga matud pa niya dire. Shout out sa tanang taga Plasanan. And also to Giovanni Sinto. Maayong gabi greet ko sa mga taga Katipunan, Zamboanga del Norte. Yan maayong pagpaminaw nyo diha. And thank you for watching to Sir Giovanni Sinto. Thank you for watching sir. God bless. And also to Ma'am Amina Duterte. Si Ma'am Amina Duterte. Nabuhay ka ulit. Nabuhay ulit. Miss you, Lods. I miss you to, Ma'am Amina Duterte. Padakop na to ni si katong mga absinot, bitaw, katong hinganlan og kanang Kuya Rumi, katong hinganlan og Tio Badok. Padakop na ko ning Ma'am Amina. Ingo dons. And ati KitKat, pa-shout out lang ko sa tanan nga taga Uro. Uy, lapit sa taga Uro. Uy, maayong Shout out pagpamina sa nyo mga diha. taga Uro. Nakadto ko sa Uro, ati KitKat, kasalang. Nindot ilang lugar dito kay kanana bitang ma-refresh ka sa hangin. Kay medyo habog-habog po ng lugar sa Uro. Nakalaag ko dito kanilaging nagpamimbro tag mga serentel. Kanang mga serentel, kuha na siya. Kanang termino na siya sa mga laagan. Lagi. Sa unang mga panahon. Ambot unsa na termino karon sa mga kuan. Karon ka ha, Mga unsa bag-o. man na? So siguro marag sa mga marites. Salamat kay ni Ma'am RG, si Sir RG Andag Miyahas. Nalagi, nag-barbecue lagi si Sir Romnick lagi. Wala, nawa kay atuaan ni basin balainan ta. Sige. Sige, basin di ay. Pa-shout out nako akong kaugalingon nga nag-barbecue. Tanawa lagi. Barbecue diri sa Karang para makapalit og bugas og lupoy. Wow. Og sa akong kauban diri nga si Ate Jorel. Sani Gonzales, Igot. Og sa iyang bana si Rini Boy Igot at utang usa taga Plasanan Lamatik, og sa taga Lamatik Plasanan daw. Og sa akong mga silingan ni Boy Wakwak, Yaya Merla, Boy Sagob, Yaya Ami og si Boy Bungot, Yoyo Bibi Tortal. Salamat sa pagbasa. Walay sa payan. Hopefully son magkakita-kita ra kita diha ato ang mga higala. Kanya may gabi usab ni sa Javier Friends Gamok. Diyan na sa may Dipolog. Ato ning mga amigo diha sa may Dipolog. Mga amigo nga mga gwapo ato ning pakpakan. Atong mga gwapong mga amigo diha sa may Dipolog. Maayong gabi diha ing kudunsoy. Maayong gabi usab ni mo diha Javier Friends Gamok. And also to Genevieve Dungo Kanhug. Thank you for watching. Shout out to you. Thank you so much. And also to Yan Virgil Sumagop. Pa-shout out in Gudunsoy. Yan. Happy watching ninyo diya. And
Happy New Year also to you, Ma'am Virgil Sumago. And also to Ma'am May Inding, salamat kay sa pag-share sa ato ang live karon. Dan, di lang ihurot kay mablock ako account mablock lagi ang account basta makashare ka og almost ubay-ubay. And also to si Nanay Ami Jud ni Inko Don. Tanawa lagi si Nanay Ami, wa gyud nagpalibak. Si Mierna Humuwad. Salamat kay Nay og maayong gabi ninyo diha. Kinsa tong gumok si Cyber? Si Cyber Gamok. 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 Gamok na siya. Taga kuha na siya. Nana siya karon sa Dipolog. Actually na kuha na siya taga Pulangko. Taga Pulangko na. Ayan good eve sa inyong duha Inko Dons og pa shout out pud ko ni Casey Mario. Casey, correct me if I'm wrong. Gikan ni Princess Me Barimbaw. Shout out ni Magmayong paglili ni mo dati. Mga kailan ni Ate Kit Kat. So sa mga wala pa nag-share sa atong live, i-share ninyo atong live karon mga kadi. Kay ato ang saksihan o ato ang paabuton ang balak sa atong kauban karon nga usa ka babae nga perting gwapaha. Papakal to daan. Pure ka ba? Perting gwapaha, purya ka ba? Inana dito Digikit Inana na siya. Purya ka ba? So shout out tayo ni Auntie Casey. Yan din ang magulang na si Casey. Ikon sana sila ni Casey Concepcion. Wala akong kabalo. Basin, igsuon na na ba? I love you, DJ Kit Kat. Agoy, gikan ni 310. Ito ara, pag-ngal ako Commander, oy. I love you. Bulag, ay to, dugay naman kung may Bulag bulag, na mo. Kabulag na na. mo. So, maudagway nga, iyak ang gibalakan karon. So, matod pa diri sa ato ang text line. Good eves, Inko. Mingaw na kaayo mi sa imong tingog, Inko. Magpabalak ko sa akong amigo si Dodong Reynard Barnayha nga nagsunod sa imong programa kay nakahatag niya og dugang pagtulunan ang imong suking tigpaminaw, Purok Palayan, Maria Uray, Dapitan City. Wow, Philippines. Ay, salamat kay nimo diha Konsehal Gardupon. Ato ni siyang kuan diha kanana ang higala, paryente, ato ang giisip nga atong kapamilya. Si Konsehal Edgardo Pon diha sa Maria Uray. Sa akong mga silingan diha, akong mga amigo diha, tanan-tanan, mga Pon family, Naginutas family, Lapot family, Hatiko family, o sa mga El Camil family usab diha, sa mga Obordo family, Kimiging family, Pasco family, kasi nanay, nanay Gabriela, maing gabi inyo diha nay, nila ni Arlim Pasco. Sa tanan-tanan na lang kay dili na nako ma-mention kay mahutdan pud ta sa oras. Mayong pagpaminaw na lang niyo diha ha. Labi na gito ni Edgardo Pon ug sa iyang amigo usab ni si Barnay ha. Salamat kay gyud nga always mong nagasunod ni Inko Donsoy. Apan natultulan ra gid ay ninyo si Inko. Naara si Inko dre buhing nag-live at lawaan Panunong Dapitan City. Pwede po mo anhi dire mo bisita para po nga kamo mismo mo oy mobalak. Sabot-sabot ta dire kay kami dire welcome kaayo namo ang mga guest, ang mga suking tigpaminaw nga gusto usab nga makighimamat namo. Social distancing lang tagamay. Ay Kuya DJ, nalimot gyud kog pailag ngalan nga gagrit sa Cadiz family. Si Inday Abit Cadiz Kimi Garingo. Ayan. Ay gyud kalimti ang inyo ang mga apelyido ha. Paliw lang ko og patukar sa kanta. So actually dili ta maka-play karon og kanta unya na inig human na to og balak. Kay more on balak man ta karong gabi una. So mayong gabi Ate Jaril Higot nga nag-wifi kay wala lingaw. Shout out sa naga-wifi ha. Si Ate Kit Kat, basta walay kuan. Si Ate Kit Kat kay wifi uyab. Wifi abot. Wifi unsa man siya. Kabaluan kay kani ba yang mga millennials karon sekreto ra ba kay na. Abot na kani akong partner og sekreto ba pud ni. Sekreto ra gihapon. Sekreto ra gihapon. Iya bata ni si Cha og si Chichay. Chichay. Mga Chinese. Cha og Chichay. Ching hang lo gao kong gao. Shanghai. Shanghai.
Mayong gabi pa-shout out watching her in Manila. So, usab shout ni out sa mga Marjon. taga Manila. Labi na sa ako ang mga magulang dihaw dito. Si Marjon Maghinay Antipuesto. Thank you for watching ni mo diha, sir. Og pa-share sa ato ang live. I-share niyo ato ang live karon mga kadi kay ang mag-share sa ato ang live karon pizza utsuta karon at KitKat sa bulan sa January. So swerte kay karon ang mag-share sa ato ang live. Swerteon sila kay katong mga walay uyab makauyab. Makauyab gyud Oh, karang. diya katong dunay mga uyab. Watching magbulag. Joke ko na. Mayong gabi shout out po Banlayas family og Banagwa family. Gikan usab ni Jennifer Tolentino. Thank you for watching Ma'am Jen. Musta man atong love life da Ma'am Jen? Pwede ba natong pakpakan? Akatong mga love life dia. Raymond Agapay Igiya. Kaya DJ Kuya DJ pag-greet sa tanang taga Antipolo. Ayan sa mga Igiya family. Ika ni Sir Raymond Agapay, kuha ni siya, kanana ang parinti po ni Tiyok Badok ba? Kani si Sir Raymond. So, daghan kayong mga igiya diha, mga padaong. So, diha sa may Antipolo, daghan po tag mga amigo diha. Watching Saudi Arabia daw. Saudi Arabia. Si Ma'am Jennifer Tolentino. So, ato ning i-add si Ma'am Jennifer sa ato ang mga group, sa mga katrupang DOFW. Si Ma'am Jennifer. Kay daghan kay tag mga OFW nga naa sa Saudi nga naa sa ato ang grupo diri sa DXVD og grupo natong tanan nga gitawag og katrupang di OFW. Naada di ato ang mga ka-group. So sayang kay si Ma'am Jen og dili nato mahimamat didto. So ato ni siyang i-kuan ninyo, i-add ninyo diha mga papart, i-add ninyo diha mga forever og mga ati. Dan sharing. Oy, salamat kay Sir Marjon sa imong pag-share sa ato ang live. I-mention ang inyong mga friend diha. Kada inyong mga friend nga kada bitong ganahan sa balak, dayon ganahan pod nga magpa-shout out. Dunay mga birthday actually. So pwede niyo ipang shout out diha, inyong ipang mention ang inyong mga friend. Okay sir, add nyo ako. Oy, salamat kayo. Sige. Sana all may live. Sana nanonood yung mga admin natin doon para ma-add nila agad si Ma'am Jennifer Tolentino. Ano pa ba? Papatagalin pa ba natin? So parang malayo-layo na yung oras natin. So pwede na tayong magbalak. So done sharing. Thank you guys sa pag-share ni Ma'am Jennifer Tolentino. From Edmond, pa-shoutout DJ from Barcelona. Good evening. Shoutout sa taga Barcelona. Ayan. Thank you for watching. Thank you for watching Sir Edmond Nunoy Jam. Oy, asa ka karon nag-watch dia, sir? Ay, thank you pala sa ato ang 13 million viewers ug sa ato ang 16 reactors as of now. So, hopefully madagdagan pa tayo ngayong gabi. Pa-shout out ko sa akong kauban DJ Marvin. Marvin Hidakan. Oh, gwapo siguro ni. Basta mga Marvin ang pangalan. Oo, basta mga Marvin, gwapo gid na. Ay lang tong Captain Marvin. Shout out na ako si Ate Zini. Iya nga taga Karang. Iya ba na bata nga si Renan Tampon. Si Renan Tampon. Ang nag-greet si Romnick Perarin. Thank you. Maayong gabi sir, DJ Ingkudunsoy og DJ KitKat gikan usab ni Saldon Suni. Si Ma'am May June July. Nautro na po ning ngalan ni Ma'am May June July ay. Si Ma'am Sonny Saldon diha sa may Hong Kong. Kauban ni sila ni Ate Nora Daginutas. And sa tanang Saldon family na lang usab diha sa may Maria Uray. Labi na gyud ni Tatay Bistre. Hinumduman pag akong mga pangalan ani nila ba. Sa ko ang bro po da si Franklin Saldon. Asa kanina assign niya ko ang bro. Ayong gabi ni mo dia bro. Kunya di na nato lang ngayon DJ KitKat kay nagulat na gid in town ning kuan dire kada nang ato ang magbabalak pus kahanginan kaning si Quick ba. Ya ang balak mo ato ang unahog basa karon. So matud pa niya dire ipahinungod ni DJ KitKat.
gikan ko karon din si KitKat kay taas-taas ni ang balak. Kani kay taas-taas ang yang balak, taas-taas po ni gugma. Oh, taas-taas sa gugma pero dugay namin nga wala. Dugay namang wala. Sige, sorry na lang diha, Commander. Kay ana manginang kinabuhi sa tao. Actually, ang kinabuhi sa tao, dunay kapakyasan, dunay kalampusan. Apan kung karon ikaw nasakitan, basin sa ugma, masakitan lang gihapon. So, dirita sa unang balak karong gabi una nga gipadala. Matod pa niya diri, good evening Inko, mauni akong balak. Ang title, ang suwab sa kamingaw. Oh, mao diri, suwab sa kamingaw. Ay dili naday last diri ko anday ni. Ang title Inko, ang napusgay ko nga pagbati. Napusgay nga pagbati lahi dito iya ang napusgay lagi napusgay. Katumoy una na ko nga kuan. Katumoy una na ko nga nabasa. So kani di ay ang title Inko, napusgay ko nga pagbati. Okay, din nato lang ngayon ato nang ihatag ang unang salmot nga balak karong gabi una nga gipadala o garbo diya sa Banunong Dapitan City, Commander Quick. Sa wala ko damha, ikaw akong nakita sa akong damgo. Ang kaanyag mo sama sa mga bituon nga sidlak-sidlak, sa nagbuto-buto ko nga kasing-kasing. Unta matinuod gayud kini. Dako ang akong kalipay. Kaysa dihang miadto ako sa baybayon, ikaw nakita ko nga naglingkod daplin sa baybayon, nga gidagpi-dagpi sa mga balud. Nalipay gayud ako sa dihang milingi ka, nakita mo ako ug mipahiyom. Mipahiyom ka sa tago. Salamat bathala nga gidungog mo ang akong mga pag-ampo. Nga kitang duha magkahiusa gayud kaysa dihang miduol ako kanimo. Nimo sad ako nga gitagad. Ako nga giila-ila kung unsa ang imong ngalan. Ug asa ka nagpuyo sa dugay ta nga panag-istorya. Nalikbas ko gayud ang gibati sa akong kasing-kasing. Salamat ni bathala nga imong gidawat ang akong gugma. Kanimo bisan una pa natong panagkita, nangaligo kita daplin sa baybayon. Dito atong gisaluan ang kalipay nga walay makalabaw. Apan sa dihang nang labay ang panahon, adunay dakong unos sa atong kinabuhi. Misik kway kini kanato nagagisi ang akong kasing-kasing. Kay ang ako nahibaluan nga adunay usa ka dato og ambungan nga lalaki nga imong gipuli kadako. Karon aniya ako nang hinuktok sa tumang kaguol. Kaguol sa imong gibuhat diri kanako. Akong mahal og pinangga. Commander Quick, wow, Philippines. This song is from Wilbert's Hard to Find Music.
Mao kato ang balak ni Commander Quick Quick. Salamat kayo Commander Quick Quick sa imo ang maanindot nga balak. Magtatagik gayod kini si kuan kanana ang Quick Quick. Mura ko gi kuan kanana ang mura ko gi sa tawag na gihanga ko sa iyang balak Ate KitKat. Pahinungod gito nimo unsa imong gibati Ate KitKat? Na, gibati man po ko kakulba. Ay. Gibati kahadlok. Bati kahadlok, basig kuan ba? Gibati kahadlok sa Ate KitKat kay na tinud-on pa lang unya ni. Unsaon na lang kahani og tinud-on. Ayaw pug paninuod Kuyaw, quick. kuyaw. Ayaw po taon quick. Kay taas pa kayo pangandol. Taas pa kayo pangandol Kuyaw, Ate kuyaw kay KitKat. si Commander Oo. Quick Quick. Dili pa kuno andam si Ate KitKat nga magminyo. Gusto pa siya katutua bitang gala-gala pa siya. Gusto pa siya mo explore. Gusto siya mo libot tibuok kalibutan aron sa pagpangita sa iyang mga kagulanan. Pangitaon gid ang kagulanan, libot-libot tibuok kalibutan. Libot-liboton gyud. Okay, actually Ate KitKat ang ato ang mga problema diri sa kalibutan naara man gid po naglibot-libot. Okay, kung tuan na ka sa langit, wala na may problema dito. Kasi may problema dito sa langit. Nga, wala na may tinda dito. Abot lang, kung nabay na maliga ice water dito. Ako lagi ikuan ako ipangutana DJ KitKat og katuto ako mga partner nga mga absent karon og mga adto to sila mahalangit. Kato sila, kato na magul to si Kuya Ano Rome magul? og kato Kuya pod Rome. si Tio Badok nag-uling to. Para Kanang na inyong- ipalit og sudan. Kanang inyong mga pamagol diya bitaw matong mga partner. Ayaw mo kumpiyansa kay kanang mga bagol ay nagtago tanga ana. Ay nagtago tanga ana, delikado kay na. Matusdi ka nang imo ang sampot. Kanang inyo ang mga purol diha, agi inyong tinayaan ng swertres mga punggak na niglingkod niya to ang bagol nga toy buslot sa bagol, duslitan na to ang sampot pud sa tanga na delikado na. So ayaw gyud mo kumpiyansa. May pay mahigukdan kita og baka og kada na ang Kabayo. masungay ta og kani ang kabaw. Ayaw lang nang matusdukan ta kanang tanga. Kay siguradong di ba kaabtag isa ka oras. Direta padayon ta Ate KitKat sa ato ang mga mensahe. Ikaw na po'y basa ni Ate KitKat. Murag kuan man na. Murag dili na gyud maayo ba. Direta, shout out na ko si Adre. Maayong gabi sir og DJ KitKat. And pa-shout out ko sa akong asawa nga si Kimberly. Kasi si Guy. Guy Hamarulin nga ga-order na pod sa Shopee. Thank you DJ. Sabi ninyo kaning mga bana. Kaning mga bana karon luoy kay ni taon sa mga asawa. Kay wala ni sila kabalo nga ilang asawa nag-order na dito sa Shopee. Pag abot sa order, kay kasagaran sa order karon Ate KitKat, kana mang cash on delivery. So, nanay maningil matingala lang na tuay naningil dito o tuay 1.5 dito bayro nun. So, ni wata naka-ready anay kaya ang mga asawa di ay na kamulunan dito og order. Di agi order ba DJ KitKat agatong dulaan nga. Ginom kay makaduog to si sabay. Ma'am Ems asa haturon. Good evening. Gikan usab ni Hampak Garcia Milani. Ay, madam, thank you for watching. Asa man mo karon nag-watch ato ang live. Salamat kay sa mga reaction og salamat usab sa mga ka-viewers. And lipay kaayo sila diri nga gi-shout out sila diri nga naminaw sa radyo. Pakusgid ang inyong radyo diha. Bahala Salamat na. kaayo. Maglanog-lanog bitaw Ilanog ilang na radyo. diha. Kanang maglanog-lanog ng ilang radyo diha. Sila naman po'y kasabaan sa ilang silingan. Oo. Sila naman po'y mahibunan diha. Oo. Pakusgid na ninyo diha. Bahala na rin yung silingan diha. Sayo pa bitaw. Nanapit ting katulog. Pahinay na po. Pahinay. Yan, kasagaran na ba Ate KitKat ka na bitang bugnaw kayo nga lugar? Pareha dito sa Plasanan, Lamatik, medyo bugnaw naman rin dito. So, kasagaran na ang inanang lugar. Ang mga silingan na sumangil na nagminaw radyo. Parehang Kuya Rome. Pakusgan na niyang radyo. Pero wata kabalo kung sila gibuhat nila diya. Sumangil na aron ingnon nga minaw radyo, minog balak. Bisan pag pangutan na to na ugma ug unsa kaya kung istorya di na nakahinumdom. Sa kahinumdom man lang wa man na minaw. Lahi may gihimo ana. Duda ko karon nagkupos dito karon. Basing naglabog turon sila diya og kamusta na katong pato dito. Pero may katong pato diya ba?
Mayong pagpaminaw na Og lang. naminaw da ito silang Uncle Noli Akailar, mga silingan nilang Kuya Black Mamba diha sa May Maasin. O naminaw, maayong gabi ninyo diha. Kaya mayong gabi ipo di ay ni Kuya Vansky, ang ato ang bag-ong membro diri sa Hugyaw Pasiaw. Ni Ate Magdal sa iyang mga anak usab diha, mayong gabi ninyo. Kaya mayong gabi usab ni Kuya Elmo. Kumusta na kani si Kuya Elmo? May gabi naron sila sa daw naminaw oo, dito. naminaw din sila ron diha. So may gabi inyo diha Kuya Elmo, Ate Chuna ug sa inyo ang mga Juna Kids. Diha ni Mr. J. Mayong gabi mo diha bro. Diha ni Kuan, ni Lover Boy ug ni Lonely Boy. Ug sa tanan na lang nga naa karon diha, labi na gid usab ni Mama Dayin. Ang mama ko ni Mama Dayin dili kay Kuan Ate KitKat kay kauban may dili pod. Kay Mama Dayin lang atong itawag sa iya. Mama Dayin lang yun. Dayon sa tanan-tanan na lang naa karon diha sa may dawo. Ya, mayong gabi ni Tatay Fab, ni Lolo Dudong, ug ni Kuya Al. Kumusta naman mo mga partner? Wala man lagi mo na anhi are. Anong wa mo ani are kay magkuanta, magbalak kita ba? O, balak-balak ta diri pachamba. So, salamat kay inyo ha. Gibayuok to si Tatay Pabs. Agi kinanta. Nainaykan niya si Lolo Dudong. Wala po kayo nakaredy si Lolo Dudong. Kay kanilaging street po ang bilar gikan Pasko, taman New Year. Kunya medyo nakalitan po si Lolo Dudong sa wala siya nakasingal ba. Matod pa niya medyo gikapoy siya itong panahona. Medyo luya ang iyang pamati. Hinay ang iyang hangin. So, mayong pagpaminaw na lang niyo diha nay. Og ni Lolo Dudong. Nanay abinako kuanto kana na ang batan-on pa maday asawa si Lolo Dudong. Dito sa kuan dito nakitaan ginako iyang gihatod. Abtik pa Abtik pa kayo. So ayaw gyud kumpiyansa diha Lolo Dudong ha kay abtik pa kayo si nanay. Basig mahidoklan ka diha arinula. So ay gabi dalang ninyo diha. Ya, siyempre, ato pong i-greet mayong gabi si Tatay Praxidis Ritada, si Nanay Pilipa, sa iyang mga kuan diha, mga apo sa tanan-tanan niyo ng mga silingan. O si Tatay Ili, diri sa may Tapukan. Tay, mayong gabi niyo diha si Tatay Ili. Dayon, si Nanay po diha, mayong gabi niyo sa mga Tapukan boys, sa mga ML boys, ML player diha, sa mga Lubitania family, sa mga Dalman family, sa mga Antifala family, o si Tatay Floro, basig na minaw ron si Tatay Floro, sa mga Kalasang family usab diha karon. Minaw sila karon diha. Diha usab sa Maykan, sa mga Agalot family, Lagpak family, o usab sa Saldon family. Mayong gabi ninyo. Nanog ta dito sa may Cam Ati KitKat no? Kuan na mga dugol ay duha ka balay dito Ingkodons kusog kay ilang radyo o magbungol gid sila kay So pareha man sila. thank you so much. Thank you so much sa inyong pagpaminaw diha. Diya diri usab sa may kuan, sa may Tipsong, daghan puntang mga listeners diya sa may Tipsong, labi na gyud sa mga kagandahan. Ni Chel Sila ni kagandahan. Chill. Isa pa tong ubad sila ni Yutads diha Tadoy sa mga Moreno family. Thank you so much sa inyo ang pag-monitor Og sa diha. manghod pod ni DJ Uping diha sa Si Ismi. Oo, sa si Ismi. Mayong gabi inyo diha basin naminaw po dugay turon sila. Wala pa dugay to natulog kay actually karon Sabado. So wala trabaho ugma. Pwede ra ta magbilar. It's morning the night. Maya mayong gabi sa atong kuan kana na ang ato ang mga kauban bitaw nga wala bitaw na ani. Lagi. Ay mayong gabi ni kuan ha ni Tio Badok asa ka ni ron murag himo og ning driver ni. Duda ko gihimong driver. Nahimo na pud tag itong driver ba? Duda ko lang. So si Kuya Dincho ang ato ang programming director. Brother, mayong gabi ini mo diha. Mayong gabi po sa ato ang station manager o sa iya ang tibuok pamilya. Alright. Atong oras ni abanti na ta sa pagkalas 8:18 sa kagabion. Di nato kalimtan nga kining maong programa. Gipalihan kini ni Congressman Pinpinoy. O gipalihan usab kita mga kadi sa Margis Meat Shop. Nga nimutang diya sa Don Francisco State, Bagting, Dapitan City. Ang Margis Meat Shop mo deliver sila sa inyo ang mga gustong ipa-deliver nga mga karne. Dinaghan or medyo dili ra po kay tantong daghan mo deliver sila. Labi na gitong dunay mga meat shop.
Kaya nila mo provide sa mga karne, beef, chicken o pork. Kunya mo kuan pud sila diha ha, libre ang imo ang kuan diha kana ang magpagaling ka. Malibre gid imo ang katutuang mga ngipon bitaw nga kuan nga pudpud na. So dili na ka makakit-kit kay pwede naman ka mukaog ginaling. Libre ng pagkaon-kaon kay pwede naman nimo ipagaling dito ang imo ang mga karne. So ato lang pangitaon diha si Sir Edsel Baron ang nagdumala diha sa Margie's meat shop nga gipanag-iyahan ni Madam Margie Albarico diha sa Bagting, Dapitan City. Og nagpalusab ka nato ang less water, ang tubig siniyahan nga dili gayud mahubsan og ang ato ang iFriend mga kadi. 8:20 in the evening, alas 8:20. So diri na usab kita sa ikaduhang balak nga ako gining gi-compose. Actually DJ KitKat, gi-compose na ko ning balak ag sa niagi pang tuig. Apan wala man ta nakabalak atong sa New Year, di ba? Kuan man to siya kanang natunong man to siya og Sabado. Balak man to siya unya New Year pag yun. New Year. So sirado ta ato. Maunang wala ginato mahatag, wala nato mahatag ang kuan kana na ang unsa may itawag nato ani ha. Katuto ang justisya. Wala ta nakahatag og balak atuto ang permiro unta nga adlaw kay sirado man. So karon na nako ni siya basahon ang maong balak nga gitagik nako. So kining ako ang balak ni KitKat, ako ni siyang ipahinungod sa tanan pero medyo kuan man guni siya ti KitKat kana naabitawng naapoy pagka joke ani. Actually kining ato ang mga balak nga ginahimo diri. Kuan ni siya kana na ang natuhop lang sa ato ang panghuna-huna nga kumbaga pwedeng mahitabo sa kinabuhi sa tao. Hindi siya ingon nga ato gid siyang ginahimong kuan nga para lang ikuan sa tao, dili ni siya kundi ang mga balak manggod is kuan ni siya kanan ang pre-compost. So pwede kang maghimo gyud og imo ang kaugalingong balak nga imo pong gibase nga kana na ang pwede pud siya manghitabo sa kinabuhi or pwede pud ka siguro matawag nato nga pagkakuhaan og kana na ang mga pagtulunan. Doon na po yung mga balak di KitKat nga katutuwa bitong laglom na kay nga kanang manguyab ka, kanang magbalak at alang sa imo ang pinalangga, yung na siya. Doon na po yung mga balak nga nahitabo sa kinabuhi, nga doon na po yung mga pasiaw. So, walang to. Walang to siya di The end. So, kini ako ang balak, naguluhan ni siya di KitKat og 2022. Walay uyab kini gikahinaman. Sa mga balo nangandoy asa naman. Ang gugmang gipaabot nga way katumanan. 2022 usab ikaw ilang gikahadlukan. Kay basin masuko na ang ilang gipang utangan. Wala pa mabugto utang ngadto sa tindahan. Nasunog natunas pagyud ang among payag ug landahan. Nawala na gyud taon ang among mga suki. Kay purdoy na gyud in taon hurot na ang among mga salapi. Nagkadupas-dupas, nagkapuliki. Kay wa na'y ikasustinto sa tinaguang baki. Hahay kinabuhi. Ngagiyamiran sa panahon. Perming gisapot sa tanang higayon. Kay dili makabalos sa sura sa mga hibantayon. Nga purya gaba, mura pog mga lamion. 2022 ako nang hinaot.
Ako na hinaot unta. Buligan mo ako og ilayo sa kadaot. Kay buslot na king bulsa og ulo ko napalot na sa pagkutkot. Haw-haw na ang tiyan og pirmi na lang nagduot-duot. Kay sa kaldero way sulod tiyan puno nas panuhot. Ay. Subali lagi na ay. Pagkaanindot. Usahay ni KitKat. Kanang maghimo ko sa balak mag-agik-ik ra po ko katawa. Ako ra po isa mahimuot. Matingala na lang ng akong kauban dito sa Luyo ngano kanis kuya nga. Di kalit mag-agik-ik dito kay nalingaw po ko sa ako ang kanang ako ang tagik-tagik ba. Wala usahay nga makaingon nga mura na ning nabuang naman siguro ni si Inko. Oy, wa man. Naka-okay kaya nako kaon ra ko pamahaw. Paniud to, panihapon. Yan dapat usahay mag-midnight snack pa gyud. Kadoble gani. Kadoble gani DJ. So, atong oras DJ, abante na sa pagka 8:26 in the evening. So, mga balak ko maayong gabi. Naana po ni balak. Bantog lang ining nataas kaayon ni diri ay naana po ni Isa ka yellow pad. Naana po ni si Sir Rumnik ni yang balak. Pero before na to balakon ning balak ni Sir Rumnik diri sa ato ang live. Syempre atong pabalakon ni atong partner karon. Para. Sunod nako nga balak ayuhon jud nako para kami ni DJ KitKat. Ayaw. Matod pa ni Commander Quick. Kani si Commander Quick ba? Quick wala naman daw. Move on na magita ni. Move on na magita. Uyab sa kahanginan na siya. Uyab sa kahanginan. Pero sa personalan, I don't know why. I don't know. You say goodbye. Kang sa uyab sa kahanginan, then sa personalan, huyo ka. Kaaway. Huyo. Kaaway. Dili di ay. So, thank you for watching sa itong 9 million viewers and 19 reactors. Thank you so much sa mga wala pa nag-share. I-share din yung tanan. Mga kadi sa ito ang mga mga sharer diha. Thank you so much. BE brother, pwede ibalik ang akong balak? Nawala ra ba ang imo ang balak brother? Nasinsagi kay brother kay wala ko kabalog asa to nabutang sa ako ang envelope. So wala na ako ma-ready. Wala gina ako makuan brother. So pasensya kay brother. Sunod, mubawi ko nimo sunod nga kuan pahinumdumi lang ko akong ibalik tong balak ni brother Kuya Dens. Nindot mo to iya ang balak nga matud pa sa ako ang kasing-kasing nga daw kahilakon gyud ato iyang balak. Nindot kay to siya. Apan wa ko kabalog asa na ko to nahipos. DJ gwapa o gwapo. Greet lang ko sa inyong station nga gwapo macho tisoy pugi. Station manager nga si Charles Perolino. Ag sa iya ang pinalanggang asawa. Gwapa. Kita daday gani, kita ka? Kita ka? Right? Anak og sa Kuya Dincho, DJ Ingo Dinsoy. DJ Tio Badok. Basta kuan, basta butangan nimo kuya, wala na DJ kuya. Kuan na DJ Rome. Halimbawa DJ KitKat. Wala na ate kay DJ ko naman siya. Same naman siya ate Inko ana. Ana na siya. So, yung Badok Kuya Rome DJ Yuno, DJ Santos, DJ KitKat, Yuping, Sweetie Pie, Queen, Lady Rose, Ate Toy Mats, Ma'am Ems, Kristen, Tatay Fab, Lulu Dudong, og si Kuya Al, og sa tanang naminaw para way magmahay. From 76 IB Infantry Battalion, Commander Quick Banunong, Wow Philippines. Paspasa na ito, pero dali ra mahuman. Sambuangan ni Noti. Sambuangan ni Noti. Naapa Philippines. Malang to. Salamat kay Quick ha sa inyong message diha. Maayong gabi na lang po ni Nanay, maayong pagpaminaw ni Nanay diha. Og syempre ang atong oras niya bante na sa pagkalas 8:29 kagabion si Ate KitKat na pud ang mubala.
balak na po siya Ate KitKat. Banatan. Kwan Ate KitKat. Paspasan mo gani, paspasan. Kwan Ate KitKat kanang gikulba ka wala? Gigulba. Gikulbaan siya. Actually mga kadi ingon anir ni atong himuon para mawala ang kulba ni Ate KitKat. So Ate KitKat, stand straight. Dili stand, sit erect. Sit erect. Okay na siya nga paglingkod. Tapos ginhawa ka DJ KitKat. Inhale, inhale, exhale. Exhale. Usbon ako. Inhale, tapos inhale, tapos inhale pag yun. Ayaw nag-exhale, inhale ra diretso. Dili na ko wala naman kung kugikulba. Inatura pag-practice mga kadi. Inhale. O, mataas mo na siya. Kato bitong medyo kulang og height. Inana ra, inhale, ana ra. Para mutaas ka, pati imong liog, mutaas. Wala na ko nakulbaning ko. Wala na. Okay kayo. Okay. Na-smile. Salamat. Salamat kayo. Unsa kita itol sa imong bala karon, Ate KitKat? Tinuod nga higala. Tinuod nga higala. Kininindot ni siya kay maghisgot kag mga So, tinuod. paspasan niya. Tinuod nga, kung mahisgot kag tinuod nga higala, DJ KitKat, talagsara kay ta makakita og tinuod nga higala karon panahon. Panalagsara gyud, talagsara. Siguro sa 100 ka friend nimo karon, may lag na ay pulo ana ka tinuod. Yes. Ang uban ana actually mga marites ra sa Mga kinabuhi. marites na. Mga marites, mga maritos ra na sa kinabuhi. Mao nang karong panahon na lisod kaayo ug asa ta Lisod kaayo mo to. musalig. Lisod kay ta musalig. Wala po laing kasaligan, ingko ra yun. Otro pong maritos. Okay, ato na yung paminawon mga kadi ang balak ni DJ KitKat karong gabi una nga naguluhan og tinuod nga higala. tinuod nga higala. Libre libak. Libre libak. Libre libak. Libre lait. Pagkadako sa kalibutan nga atong ginasumbay. Mga higala ug pamilya kita nagaubay. Sa mga kasub-anan kita kanila nagpauraray. Walay laing kasumbungan sa atong mga pagsulay. Sa imo unyang pagbangutan ug mga kasub-anan, higala kanimo andam unong adlaw nga tanan. Musapnay unya sa nagsakit mong mga dughan. Aron matibwas ang kahapdos ug mga kaparutan. Apan nadunay mga panahon nga higala ta dili matinud-anon. Sa atong pagtalikod ilatang abantihon. Sa mga pagsaway ug libak ilatang batuhon. Sa sayop nilang panghuna-huna ug mga desisyon. Nganong gitugot pa man ni bathala ang mga kasing-kasing masinahon. Nganong gitugot pa man ang ilang pagkamabudhion. Nganong gitugot pa man ang sayop nilang intensyon. Nga sakin singkasin sa uban sila malupigon. Walay material nga ikabugti sa tinuod nga higala. Dili mapalit sa salapi ang ilang paghigugma. Kung ipakita mo ang tinuod mong mga tima sa pagdumala, hangtod katapusan pag-unong diha ragyod kanila. Busa ipakita ang tinuod mong pagkatao nga maayo. Nga walay sagol paglimbong taliwala sa mga tao. Ablihan ang kasing-kasing nga walay pagpanuko. Dawaton og ipadapat tambag sa atong Ginoo. Okay.
Alright, pagkanindot kayo paminawon nga ang babae nga guwapa unya batanon ang magbalak mga kadi. Palakpakan po natin si DJ Kit Kat sa iya ang nindot kaayo kung paghatag sa maayong hustisya sa iya ang balak karong gabiuna. So kini karon nakakita nako og nindot nga partner pag yun. Nadungagan ako ang mga nindot nga mga partner. Pagsulay ra po Ana? to partner. So, Pagsulay. mahitabo na yun nga, double pay na ni. Ang sweldo ni Kuya Romy ug ni Tio Bado, automatic na nga your salary deduction, your salary was deducted by your absent. Okay ni kay duha man ni kabalag. So kining duha para ni nila. Oh, para nila. Oh, So, para syempre, nila. doon na siya kanang balak mga kadi isa. Atong pasigundaon. Pero ato sang kuan papahuwayon kadyot. So, syempre, papahuwayon na to kadyot. Dayon, basa ta og mga pa-shoutout. Ana ra. Basa tag mga pa-shoutout. Dayon, uran-uran, ato siyang kuanon. Ato na po siyang pabalakon. Ya, kumusta man DJ Kit Kat? Kumusta man? Unsa may gibati nga nahuman ra gid So imong balak? nalipay kay ko partner. Oh, nga kaya ra di ay gyud. Kaya ra di ay. mo na So diha first, nga. una ra da ito siya una. Una ang lisod. Una ra. ang Pagkasunod lisod. ani ngita na ka. Oo. Hanapin mo na ang Oh, balak. balik-balikan Balik-balikan na gid ni. nimo. Mura bitaw ka ng one partner, mura ka rin bitaw iring sungkaban. Oo, balik-balik. Kuan na po ba Balik-balik pangitaon na gyud pud nimo. Oh. Oh, pangitaonon. Simhoto na nimo tong kuan partner. Simhoto na nimo tong asa to na pitong nanimaho. Imo na pong balikan. Kana na ang mahilig na ka sa usa ka butang, mahilig na ka sa imo ang halimbawa sa imo ang daily life. Magpangita na ka sa mga programa diri sa DXBD. So inaana na siya partner. So kuha na siya part na sa imo ang daily life. So thank you so much partner sa imo ang manindot nga balak. You're welcome. Bantod pa diri partner. Wow, pagkaanindot sa akong uyab. Wow, Flippy. Korea gaba. Iya gaba. Inana lang. Ato diri enjoy lang, happy lang. So salamat kay Paminawa lang imong uyab niya commander. paminawa lang. Ay dili naman dai good. Dili na X na. Oh, X naman X good. na di ay. X na to siya. X na din si Dudong Patril na bunong Oo, sige. sigad lang ay. My God. Abanti. Ay, mayong gabi ni Dudong Patril dayong ni Tatay John. Diha sa may Isis. Ugway Pulangko. Sa Buwangan ni Noti. Oh, wow, Philippines. Sa Buwangan ni Noti. Pareha ni Sinse Prince AG. Nag-edad to siya og 2 years old. Ako na siyang kitudluan bitaw. Napitan sa Buanga del Norte. Paspason pa niya. Pitan ay sa Buanga ni Norte. Mga bata nga mga bright. Dali-dalion nila ba? So, partner, salamat kay sa tong 11 million 11 viewers. million viewers and 21 reactors as of now. So sa mga wala pa nag-share, i-share ninyo. I-share ninyo ato ang live sa inyong timeline. Kas-alang. Dayon, i-share po niyo sa inyong group or sa inyong ka-group chat. Kas-alang, please. No, please. Please. Ano, ngay tagkuan punta. Please. Please forgive me. Dahil may taon sa mga nagsugbarya. 12 million 12 million viewers. Oh, gibali ra ang 21. Bali. Oh, 12, gibali 21. O, nadungagan og isa na 13 na. 13 million viewers. Thank you so much Oh, ninyo basin mga ba ka to kadi. ang akong pagbalang partner na ay gibilinan kitag barbie Oh, kada. gibili ng tag-barbecue. Oo. Salamat Wala na. wala akong kapadugdog. Oh, salamat na. Wa mi nagpadungog-dungog. Oo. Ang amo ang kuan ba? Ang kagutom. Ang kagutom way gahom. Diri ta ato ang basahon ang mga pa-shoutout diri sa taas. Murag natay nalimtan diri. Pa-shoutout ko ni Uncle Ruel Akurin sa San Nico nga ni Katkat og Pusti. Yan, Katkat og Pusti. Magbantay ba mo ng Pusti ha kay inabi na live. Napasin nga kanang inyong Katkat sa Pusti, bawala na po na inyong Pusti. Obrigado. Edmond Nunoy Jam, thank you for watching. Shoutout ko ni siya siyang Uncle Ruel Akurin sa Saniko nga ni Katkat og Pusti. Basi nag-ayo na sa Pusti. Ayaw baya mig palunga. Ayaw baya kay layo pang oras. Layo. Napami Layo pala. 19 minutes more to go. 20 minutes more to go. Ayaw baya, ayaw taon. Okay, magbalak ko.
Padre, matod padre ni Romnick Ferrarin. Magbalak ko, mayong gabi sa tanan-tanan. Natig paminaw sa DXBD nga kanunay jud naminaw sa inyong programa. Og sa mga silingan nako diya sa plasanan. Og diri sa Karang og sa akong Papa Danilo Daginutas Ferrarin og Mama Bonita Humuwad. Ferrarin. Mama Minya og Papa Idot og Mama Kunsing og Boy Sag-o, Boy Wakwak. Kaya ang akong balak nga gitagik jud ni nako gikan sa akong hubon. Ang naguluhan kaspa nga giuban. Ang akong pagpangga ni samni. Mo na ni ang balak. Okay, batud pa dire ang naguluhan kaspa nga giuban. Sa akong pagpangga nimo. Ibutang jud ka sa akong ulo. Ang akong paghigugman nimo. Minsan ni naputol o asa naman tong uban ani. Pagitaon kay basing masab-an ta ani. Asa ba si? Basing masab-an ta ani. Wala na ba? Wala na. Oh, mailang unta. Tanawa lagi, balak lagi good ni. Sa ade, ato ring basahon be. Ato ni naputol nga diri sa ato ang live unya diri sa akong cellphone may gani na ako'y kopya. Ang ipangandaman gyud ay nimo partner. Naara gyud ay kopya. Mais may gyud ay ning kanang medyo alert ta gamay. Kay naaratay kana na ang sumba. So matawag na to kanang backup. Matod pa niya diri partner, o ba na lang ito akong ingon partner, ikaw ba? Matod pa niya diri, ang iya kunong balak, naguluhan kaspa og kaspa nga giuban. Magsabot partner, magsabot ha. Para naabit taw, ikaw mo itigkatawa. O, ikaw mo i-floater na, ikaw mo i-katawa ha. Ikaw mo i-katawa karon partner kay kuan ka na nang dili na ko ni pakatawo ni atong tapad. Ikaw ra boy ako pakatawo, no? Gisalig na lang nako ang tanan di bathala. Og moadto na lang ko sa langob nga walay uluhan og walay samputanan. Ngangit-ngit kaayo wala jud ko'y makita bisan sa kahayag nga wala joy mabanahag. Bisan di ay nga mahikapan ako. Ang wala pasukad nga wala pa mahikap sugod. Unsa man na? Bisan tuod nga di ta ka makita. Basta makahikap ang akong kamingaw nimo. Hangtod karon ang akong kaspa giuban na. Salamat sa pagbasa ingon man sa mga ulitaw diri Karang Boys. My God. My God, salamat kayo ni Mudia, Sir Romnick Ferrarin sa imo ang balak nga kaspa. Kaspa, nakatol na noon ako ang ulo. Nagapatindog man to ay. Makapatindog sa kuan katong gamay nga. Ayo na, never mention. Bad na, bad. You know what I mean. You know what I mean and you mean what I know. Oh. Joseph Busiko, watching her in Yasu, Shizuoka, Japan. Lagi po ako nakikinig dati sa inyo. Shout out sa Busiko family sa Uyan at sa Barangay Magagon. Sa anak ko at Jared asawa ko si Iba May at mama ko Teresita Busiko. God bless.
Gikan ni Joseph Bosico. Okay, sa mga Bosico family, thank you so much sa inyong pagpaminaw diha sa may Uyan, diha po sa may Burgos. Tangan kong mga amigo diha silang Ronaldo Bosico, silang Lilani Bosico, si Baylan, mayong gabi ini mo diha Baylan, basi naminaw to si Baylan ni Bosico diha sa may Uyan. Si Kise Bosico. Dili nahingan lang ginato na kay basig makaingon sila nga fake news nas ingko. Tang mga amigo po diha. And thank you for watching also to Ma'am Carmen Galyemet. Murag kuha na po ni nagduso na po ni ron. Ma'am Carms, idol. Unsa na po nang imong giduso diha sundot na po na. Basig ang sundot maapil na imong book diha. Nay barbecue diri sa Karang, sobraan nako mo. Salamatik nako ihapit ron. Sao na lang. Salamatik di mo ihapit. Diretso na lang Sige diri. ko no partner. Salamatik ko niya ihapit Diretso na niya. lang na diri, diretso. Kabaw ba to Kuya Rome. Ayo kay wala Wala bilin. wala gi mahabilin namo. Wala bilin. Oh, manghiyak gid mi ani ron. Nya agtuba dito di Bansky perting tamisa lami kito sa Uy, gulat og kalame. barbecue. Oh, lami kay ito parisag barbecue. Oh, lami ka ito parisag barbecue tiil. Og naagi barbecue ayaw na lang gid pagtugag-tugag hatod sa lamatik. Ayaw na lang. Ayaw na lang. Ug ihatod ninyo dito ayaw na lang. Ayaw na lang. Kay dire pud sa istasyon basin maunahan tang tiyo ba. PMS daki na lang sir. Oh, PMS daki na lang aron sure ball gyud nga maabot na mo ngare. Bitaw sa joke ra bitaw sir ha. Joke ra bitaw na mga kaigsuuna na to diha, mga suking tigpaminaw, mga ka-viewers 9 million viewers nga wa kita nila biyahe. Unya, maayong gabi idi ay sa ato mga suking tigpaminaw karon diha sa may Bakanan, diha sa may Tipsong, diha sa may Nakaang, ug sa patong sa may diri sa may Cam. O diri usab sa may Pitusan. Si Kuan Janjan ba to? Janjan Bulagaw. Bulagaw, nagkuhan po siya, message po siya. Thank you so much niyo diya. Work ko. Work ta. Ani idol kay pangbugas, panggataas. Paplaya ta diya, madam. Bisag ako lang tiguan ba, kana na bitang imong cup diya, madam, kabantay magugo katong live ka. So, naman to'y cup nga imong giduso-duso dito. So, asay maayo ka ng cup diya, madam, itaklob na nimo dito sa akong ulo. Timuon ko nimo kanang kuan ba kanang tantaran dat ulan. Sugot biya po ko. Sabi ni mo DJ KitKat ganahan mo nga akong mga kauban, mga gwapa parehan nimo karon. Tara. Okay. Mura po ta, proud po ta ba atong mga kauban, mga gwapa bisag maot. Og mayong gabi iday diha nilang Auntie Emilia diha sa tindahan nanang namaligya. O mayong gabi ninyo diha. Mangil lang yun Mangil ni arong gaan. Mangil ni arong gaan. Ayaw. Gayan ni sa tiil nay. Sa tiil. Katupad yung tagak. Gaan isa tiil katutagak. Ayaw. Kuripot yun. Kuripot ka. Kani mga Pinoy, dako gasto. Gamay, dako mata, gamay kita. Kami mga inchik, gamay man mi mata, dili mi gasto. Dako mi kita. Gamay kita, dako kaon. Gamay kita, dako kaon. Dili na sila dako kaon, KitKat. O kana mga kaigsuuna na to nga mga Chinese, kuha na sila. Kanang mura na sila kana ang lukon. Gadayit ra sila, gadayit. Mura na sila lukon, mura pud sila kana na ang pasayan. O rag ulang bitaw nga timi-timi. Timi-timi pero ang ilang mga ginakaon mga healthy foods. Dili pareha bitaw nato nga mga pure mga Pinoy. Kuan gyud bisag Hamal gyud walay Una pili. Lamba. O nga pwede lang Ay, rice paday. Ato ta sa unlimited rice. Luto paday. Dugang. Hukad. Bahalag way sudan. Humay sudanan. Kaon na ini. Abanti. Abanti kaon na ini. So atong oras ni Abanti na tas pagkaras 8:50 kagabion. So this is the time nga si Ate KitKat na pod utrohon na to utrohon. Pabala ko na po dato. Unya sa di pa ko malimot
belated happy birthday di ay ni Sir Idsel Baron. O, diya sa Margie's Meat Shop. Belated happy birthday ni mo diya, sir. Nag-birthday siya sa iyang adlaw natauhan sa niaging adlaw. Happy birthday ni mo diha, sir. O usab, happy birthday sa anak ni DJ Uping, ni Anday, happy birthday. Ay, si Anday? Oo. Anday, mayong birthday birthday niya karon. So sa ato pa mahitabo nga didto mo ani gikan. Ala. Na birthday di Nag-ingon ay mo. si DJ Uping. nag-ingon. Nag-ingon, oo. Ana siya nga birthday sa iyang anak karon. Birthday siya. Happy birthday sa nag-birthday diha katong kuan katong cute gani. Oo, katong cute. Katong Oo. cute. Liwat pus inahan o amahan. Oy, actually mayong gabi ipuday ni kuan ni actually kato si Sir Jeep Rocks. Mahilig po to siya sa balak pero busy siya. So wala po siya naka-anhidre karon. Sir Jeep Rocks mayong gabi ini mo diha. Og ni Wild Dragon. O gusto di ay ni Tatay Bibid. Kusog kaayo ang iya ang radyo dito, partner. Kusog kaayo. So kanay mong radyo diha tay og napay kusog nga volume hala. O kadubli to iyang radyo dito. Bahala na ka diha total ang imong silingan diha sinang yuping naman. O musugot po to si nang Yuping og maglanog. Sugot po to siya maginubatay kaya mas maayo pa noon ang kusog ang ilang radyo. Kung kagaba di mahibalaan ba? Di mahibalaan nga na kung saan mo diha. O kung kabalo lang kain ko doon sa agdito pa ko tigtulugan lang ka DJ Yuping, Ginoo ko, maluoy na lang ta. Ganun ba? Ang iya ang radyo. Kadlawong dako gipatingo gipakusgan kaayo wala ko'y tulog. Dili ka ba naman nooy? Kadlawog dako unya si Kuya Didjo mo mamukaw. Bangon na napiton. Ang di mo bangon, akong kabangon. Patay gid ka. My God. Ayong gabi sa tuang na kaubad si kaubang programming director si Kuya Didjo. So matod pa di shout out di ay ni Tio Badok asa na pud ka ni nakigdate karon. Maayong gabi sa taga Antipulo ug sa tanang naminaw og naglantaw. Nabalo lang ninyo duda ko kamo nagkuyog. Bantay lang yun mo. Ala, sige. Ati ka bidyuhon be. Nagkuyog ni ba klaro lang, klaro. Klaro kayo. Katawa ko na be. Kung mapakataon ako to si Tio Badok. May balaan man akong inikatawang Tio Badok na milit ganin ang balhibo sa ngipon. Bawaan na yun. Biti gini. Thank you for watching sa atong 10 million viewers and 22 reaction. So sa mga wa pa nag-share, i-share na ninyo kay hapit na mahuman na itong oras. 12 million viewers. Sorry na nato lang ngayon. Ato na dayong paminawon ang ikaduhang balak ni DJ KitKat karong gabi una. 12 million viewers. Thank you for watching. KitKat para sa imo ang mga mensahe usab. Maayo nga gabi sa tanan ug maayong paglili sa live ug sa nagmonitor karong gabi ona. Maayong pagpaminaw sa tanan naminaw ug sa wala naminaw maayong gabi. Okay. Kani akong balak partner para ni sa tanan. Last but not the less. Niining mabugnaw nga kagabhion na hinumdum ako kanimo. Sa gugma mo nagpaulipon ako. Gihukad o gihatag ko ang tanan mong mga gusto. Ug ang kinatibuk-an kong pagkatawo. Ug gipabuak ang pakwan alang raunta kanimo. Imong gidasok ang katamis sa gipanumpaan. Nga kabuuton ang mga bituon ug ang bulan. Apan nakawang lamang ang tanan. Kay nahanaw ka man sa dayon paghuman nga imo akong natilawan. Nagngot-ngot kining akong balatian. Daw lami magpakamatay ibabaw sa sanggutan. Apan ako nakamataog nakuratan. Dawato na lang ang akong kapildihan. Paglabay sa katuigan ako hingpit nakalimot.
sa kaagi nga kasikit puno sa kayugot. Ako karon malipayon nga nikapyot sa bag-ong binuhat nga nagpanggang pinahugot. Apan sa kalit lang ikaw mitunghag pinakalit. Kay musungkab na usab sa inunon kong pinapilit. Wa ka pa matagbaw sa limbong sa kasing-kasing mipilit. Nag-ayo siguro kag mata muhot don ko sa paglugit. Ayaw na akong ilara sa tabaghak mo nga gugma. Kay nakalimot na ako sa gugma natong duha. Naapay mata mong nagpirming lantaw sa akong paa. Kapang iton sa lawas kong perti nagyong pagkahubaga. Perting Wala. pagkabaga. Wala ko Wala nakagit over. wala ko ka-expect nga ingon ani day akong mabasa. Huwag ka nang ikaw rin nakapabuak So sa basa-basa ra gyud ko nga basa. akong dako kaayo nga pakuan. Gitibhong gitiyok badok nga kusog mudok no. My God. Napakay usuban. Murag giganahan na kay kong basa nimo. Tagam. Kana manggong dili magbasa-basa na. Wala gyud ko gabasa ni daan Actually, kaniya. katong balaka para ginto siya sa dalaga. Mga ulitaw diha nga gusto lang mutilaw sa inunon. Undangin na ninyo oy. Langin na ninyo. Nang mga ulitaw diha nga ganahan Kay basin ba partner makatilaw ra siya ginunon nga panos. Katong inunon gyud partner nga kanang inunon bitaw nga kanang isda nga dubok. Oo. Katul-katul naman. Katul-katul, delikado. Delikado katul-katul. Mabin ginang Mabin ang My God. Awa lagi. Nasakit Oh, na. wala pa lang nahuman partner pero gusto na ginakong muundang para magkatawa na lang. Ingko, wa ko kaanha diha kay na ako'y gikuan dire. Pasensya ingko, sunod na lang pud pohon. O, matud pa ni Tio Badok. Nanaan gini si Tio Badok. Kanira ba si Tio Badok basta manaan na ni siya siyang pasol. Kanang iyang pasol tilapan. Ang iyang paon ba tilap-tilapan ra iyang paon ngano kana. Butangin nagdagon Tio. Pangayo og dagon ni Ma'am Carmen Galimit bitaw. O nindot kay na siya dagon Tio kay kanang dagon ana nga bisan pag tilapan ang imong paon pero ang iyang dila mo pilit. Kaya inigngisi ni mo mabuntag Tio. Nay mabilin nga balibo. Naatay 23 reacts. 23 reactors and 9 viewers. Wala kita nila biyahe. Salamat kay ninyo. O, mag-social distancing mo diya. Kasi mapiti. Ayaw, ginintan mo pagduot-duot. Kanya na lang doot-doot. Matud pa rin ni Yaya Carmen. Kuyawa sa balak, magsakit man po akong tiyan o kinatawa. Si Tio Badok mo'y sanginli ana. Si Tio Badok mo'y paduot sa tiyan ano mawala na sakit kinatawa. Kaya ako usahay bitaw. Ganahan lang yun unta kung mukatawa di Jikit Kat pero akong puggan kay ngano. Kanang bitaw sige kag katawa kadugayan magka-abs man ang imong papangig. Mo-abs na imong papangig lain kay tan-awon na yon. Mura na kagkatutang labaw pa kas baksidor. Nga bisag bunalan kag butay di Hindi mo ginaon. dudlan. Good evening, Iko Dunsoy. Pa-shout out sa akong kauban nga nangahubog. Gikan ni Joy Santiago. O, kanang mga hubog nga mga kauban diya. Imuro po ng hinubugan. Bailuan na mong kwarta. Pre, pabaylo akong kwarta diya. Pre, hatag lagi na na. Wala na ikuan, wala na reklamo. Oh, wala reklamo. Hinambog pa kayo na. Ay, ako pre, nagkalata. Raning ako ang kwatas balay pre.
napay akong asawa dito pe way ligo-ligo. Katong iyang bulsa pre puno kay katong taglinibo pre. Pag siya, Roy. Ano si Kuya Rome, mina na Kuya Rome. Kay ang bulsa dito katito iba sa bot ug napabay sulod. Luwas sa magagikan, Lu. Dada ko na igikan sa gawas dahil kaya akong gipangita na ko ang brother din siya. Ang gina ko makit si brother. Naglugit, tulo, naglugit. Basig lahi tong gilogit ato ang atong gilogit niya katutang lugitonon nga basa-basa nga baho-baho. Lumito nga daghang dalinog dalinog. Dalinog to katuto abitong hilig ay nga kano ni Tio Badok. Maray hilig ni Tio Badok ala. At 24 reacts. Di atay po ka di atay ay. Di po ka mananghe di atay. Di po ka mananghe. Bali lagi ni sa tatay, oy. Musulod ang magpinakalit diri tay. Oh, namuli man, oy. Kasi siya nagid makayo yung ko doon choy kay kanin yung tigulang talag sa ramataw ni makalugsong. Ayaw na dihalo kay mo kung gituklod. Kanin dito sa kuan sa apo ang bokin manggod ingko. Digikit cut. Beting mingawa naging kayo kay among payag dito naging nagtikaw-tikaw. Kaya saan nga gibiyaan mako sa akong asawa. Kaya ikon pa niya ako ang tahod pete namang loy-loya. Mode day ito. Mode ang gibiyaan ka kay perting loy-loya naman. So nga tong oras, yabanti na ta sa pagkaalas 9:02 wala tayo Wala oras. So ato na lang pasalamatan ang nagpaluyo ni ining maong programang mga tagik pasiaw ug balak sa kinabuhi. Salamat kay sa atong mga sponsor, si Congressman Pinpin Uy, diri sa ato ang Permero Distrito. Salamat kay Congressman. And salamat usab sa Liz Motor o sa iPrint. O salamat usab sa Margie's Meat Shop. Nga na imutang diha sa Don Francisco Street, Bagting, Dapitan City. Duol diha sa Merkado, tapad diha sa Christine Pharmacy. Ang Margie's Meat Shop nga gipanag-iyahan ni Madam Margie Albarico ug gidumala usab ni Sir Edsel Baron. Open na sila kada adlaw sa may alas 4 sa buntag o musirado pagkagabi taman nga duna pay mga customer. Available nila diha mga kadi ang karning manok, karning baboy o karning baka. Pwede sad sila mo deliver kung gusto mong magpa-deliver. Unya muhatag po na sila diha higayon nga para ikaw reserbahan. Mo reserve po sila diha mga karne. Kung gusto kang magpa-reserve, gusto po kang magpa-deliver, automatic special delivery diha sa Margie's Meat Shop. Anytime na siya mga kadi. Kung gusto po kang magpakyaw og dinaghan nga karne, sama ang mga dagkong restaurant kay usasad ni si Sir Edsel Baron magsuporta sa mga ubang mga restaurant diri sa Dapitan. So siya pud mo naghandle ana. So kung gusto pud mo nga kuan niya didto magpa-deliver, willing kay si Sir Edsel Baron diya sa Margie's Meat Shop. O diya alang sa ato ang pagpa-deliver, kontakta sa iyang cellphone number 0939-5256-754. Akong Usbon 0939-525-6754. Sa petong kilat, presko nga mga karni, Margie's Meat Shop na ta. So, we have 26 reacts. We have 26 reacts. Yan, thank you so much. Thank you so much sa ato ang mga 26 ka mga nag-react karong gabi una. Pag napay pahabol nga pa shout out. Okay, let's go partner. From Analisa. Hi, how are you? Very good, DJ from ano yan? From Malaysia. Malaysia. Analisa si dito si Ma'am An from Malaysia. Very good, DJ. Hi, how are you? Very good, DJ. How are you? Fine, thank you. We're doing fine. How about you? Thank you so much. Thank you for watching Ma'am Ann. Yes. From Malaysia. To all our OFW out there. Who's listening right now? Pahamak tayo ngayon. Hindi tayo marunong mag-English. But we try our best to communicate them
Kiso. Kaya nern. Kayaner natin. Puryaga ba? Okay, Salamat, guys. Mga last na message. Salamat guys sa 5 million viewers sa nagpabiling nag-watch live yun mo. Always good mong nag-uban ka na mo aning programa nga mga tagik pasiyaw o balak sa kinabuhi. Salamat sa 26 reacts, sa mga nag-comments, sa mga nag-share. So thank you mga kadian. Also sa mga monitor karong gabi ona. Salamat kaayo sa mga naminaw, sa mga nag-birthday karon. Happy birthday. Sa mga nag-birthday sa nang labay, belated happy birthday. Sa nagpaabot pa, advance happy birthday. So thank you kaayo mga Okay. kadi. Dili pahabol na ko ning mga message diri Ticket Cut. Inko dons one more at Ticket Cut balak from Cam. Inday Rose okay kayo. Okay kayo. So marag mao na to kay Mao na to siya. ganihan na Wala to. So inko dons wala di ay mo li sa live Dasyo Dalman sa Pagadian. O naa si Dasyo Dalman. Actually nag-request po si Dasyo Dalman quick gahapon. Good evening ko dun soy og sa imong kauban diha pa shout out lang ko sa tanang naminaw og salamat inko sa pagbasa. O gikan ni 823. And inko dons gibastid di ay ko mangita kog magtagi kog balak nga pagmahay. Gibastid ko siya. O sige quick. Akong paaboto na imo ang balak nga gibastid ay ko sa akong uyab. Bastid niya uyab na. Bastid. Dili pa na siya matawag og uyab. Dili pa. Kay nanguyab pa lang ka. Nanguyab pa lang. oo. Akong uyab magbalak ko nga pagmahay sunod ingko doon. So, okay, salamat kay Kuya. Pabuto na ko na pagbahay. So salamat guys sa naminaw niya. Shout out ni Inda Rose sa camp. And pakwan pa more. Tanawa pakwan pa more. Ay gud ay pabuak na inyo mga pakwan ha. Ang peng-peng tanay. Pagkuha niya mga pakwan ka masing bakit. Alari kaya din siya. Ano patay kita. Ada niyo mano. Asamot na ni Kuya Rumi. Ay ko dun soy. Sorry, late ko kay ni sabat pa ko sa pangadji sa amua silingan. Makalingaw pod inyong balak, makabungkag man og papangig. Magpabala ko sa akong palanggoy. Salamat gikan ni Ma'am Inhako sa Montequiso nga nanukad diya sa Antipolo, Dapitan City. Wow, Philippines. So thank you Thank mga you so much. kadi. Thank you. Adto na kami mga kadi. Manamilit na. Pauli na kami sa pinakapungayang bahin sa kaburkiran ug magasakay ni anang huyuhoy sa mabugnaong kagabhion. Aron magtagik na usab kami sa mga balak, busa kami ng hinaot nga sa amo unyang pagbalik ikaw nagpaabot. Kay sa kalipay hilabihan ikaw man ang among paghalaran aron sa pagwagtang sa imong mga kagulanan. Antod sa sunod higayon sa samang takna sa samang istasyon. Salamat kay sa inyong pagpaminaw sa mga naglili sa ato ang live sa nagsunod ni ining maong programa ni Ingko Dunsoy matag Sabado alas 7 hangtod alas 9 sa kagabhion. O ayaw mo kalimot og mga adlaw duna na po'y laing programa si Ingko Dunsoy. Ang naguluhan sa maong programa matag Domingo nga tanan, Dear Dr. Love. So mag-Dr. Love na punta og mga adlaw sa may alauna sa hapon hangtod alas 3 sa hapon. So salamat kay sa inyo ang pagpaminaw sa pagsunod sa ato ang programa. Kini na lang si Ingko Dunsoy, dili macho, dili guwapo, pero amigo sa mga tao. Once again, I love you all. O good night, Pilipinas. Dinhinining kalibutan, may duha ka pananglitan, gugma sa kabus ug adunahan, gihatag ang
sa kasakit